Duha na ang kumpirmadong patay sa pag-igo sa bagyong Lando sa Luzon. Usa ka 72 anyos nga ginang ang namatay human nadatugan og concrete wall sa Subic, Zambales. Samtang usa ka 14 anyos nga babae ang nakahiagom og grabeng samad ug namatay human natumbahan og punuan sa kahoy ang ilang balay sa Quezon City. Sa report sa NDRRMC, 20,000 na ka mga tao ang apektado sa bagyong Lando didto sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol ug Cordillera Administrative Region. As of 11 a.m. karong adlaw, nasigpatan sa pag-asa si bagyong Lando sa 20 kilometers west sa Vigan City, Ilocos Sur. Gipaubos karon sa Public Storm Warning Signal number 2 ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ug Cagayan, apil ang Calayan ug Babuyan Group of Islands. Ang mga lugar nga ubos sa Public Storm Warning Signal number 1 mao ang Pangasinan, Zambales, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Isabela ug Batanes.